Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video guys, kay tudloan ta mo unsaon paghimo sa kanang trending bitaw karon nga kanang gusto ka nga naa kay figurine, murag figurine collection. So kung kinsa tong wala pa kabaloon saon, susundi lang ninyo ni kay tudloan ta mo kay very easy lang siya kayo. So first step na dili ta mo adto sa Chrome and then i-search na to ang Gemini. Gemini.google.com.app. And then, i-search na to na siya. So, pag dili na tap, isliton lang na to ning plus. Sign nga plus. Then, upload files. And then, mamili. Dito sa photos and videos. Diri ko sa all gallery mamili. Kaya na ako nga photos dagan. So, diri na ta maabot sa tong gallery. Mamili na ta dira kung unsa. Pili lang mo kung unsa yung picture na gustong himuon. And then, ako diri mamili sa kobe. Katang mga gwapa na ko na aura-aura ko nung ay. Syempre, ay sakay. Mamili sa ko kani feel na ko. Try na to na siya nga photo and then pagkahuman katong link na atong gi-copy ganina ato to siyang i-paste diri and then pagkahuman kay ato na siyang i-send. Then pagkahuman na magulat lang ta kay just a second daw kuno magpaabot na. And then dapat kusog inyong internet para dali daw na siya mahuman daw kay kung hinay imong internet magsige ra gyud na siya tuyok-tuyok diyan na dugay gyud na siya mahuman. So naara so dali ra kay siya no. Yan, dali ra kayo. So ato ra na siyang i-upload sa ato ang file. Di ba? Nag-download na siya and then pwede no siya i-download pero i-screenshot na ko. Mas prefer na ko ang i-screenshot kay mas tinaw siya kontra sa i-download. Kana. So ako na siyang i-screenshot kay mas tinaw ang screenshot. So, i-back na to. Kay tanaw na to sa atong gallery, di ba? Naa na siya dito aron. Di ba? Naa na siya. Mao ni ang kuha sa kato akong screenshot, di ba? Tinaw-tinaw. And then kani okay ra pud lagi. Basta mo na siya. Ingana lang siya ka simple guys. So sunda lang ninyo tong steps na akong gitudlo kay na atuon na siya paghimo. Kung kinsa tong wala pa kabalo din na then ang kanang link katong link ganina ako siya ibutang sa comment section para i-copy lang pud to ninyo moro ta inyong sundugon. Bye. Dilan taman guys. Unya paki-like ug share pud unta diha guys oy. Bye. Thank you.